Kasi imong wish sa imong birthday, Lin. Hindi mo kinabuhi. Nay, ano? Ginakausara. Dali na, Lin. Kadali. Ikaw na lang manyabi sa imong wish ni ko aniya ni. Kasi imong wish sa atong birthday boy. Si Len. Ito may way. Dai, sa imong wish dai sa kaon da bayot. Sa imong wish imong birthday dai, wish your birthday. Birthday o sa wish ni birthday ni Lin ba sa imong wish. Usi kong lollipop oy. Muli ro. Sa imong wish. Sa imong wish sa birthday. Imong nonong o sa imong wish sa imong nonong. O sa imong ikasulti sa imong nonong nga birthday ni Charon. Hi. Wala kayo kasulti? Ano ba? Sige na ba? Wala ka dito. Okay, hello mga ka-PABO. For today's video, kami ang nagdito sa mga pagkaon sa birthday boy or girl, kamunay ko sa boy girl. So, karon magkikaimis mga among kuhaan ko na polluted for today's video. Kaya magtagay mo siya gabi para hubog later. Taal sa manok. And then, batikon, amo na siyang, ang taal sa manok, amo na siyang, butang siyang fry. Nga, arong lamig siya tagong siya din kaon. Ano ang batikon? Asa ba na ito batikon? Sa pagluto. Luto na. O sa pagluto batikon. Dili, adobo nga pinauga kay uga na baya ka. So karon mo sa kuan sa kwarto siya na stop. TL. Kaduhang TL. So karon magluto na mi sa among amo na i-fry ang TL. And then after sa TL, ang imo pang TL among i-fry. Gikan na siya gilapuan. Okay, so karon musunod na ang atong mantika. Ay, i-fry ganit nato ang TL. Dapat lutaw gajud ang oil. Dapat nga na same as this. Na Lutaw gajud ang oil. lutaw ang oil. Something what I mean ba is kana bang daghan ang oil damang maglutaw ang TL. Bro, what are you talking about, man? Basta ka muna isabot ara basta kagulo. So nagmamaor man pud ninyo. Ikaw luto be. Koy gara ha. Alay nito! Uy. Jemo ra mong bus. Hindi mo kagana. So atong alisin. Ay siya. Dahil si Sanay kasi ka dahil. Video man lagi ko. Uy. Ay, Okay naman na. Video kay ko. Mapit. Mag-content ni nato ning video wa. Kina na. Okay, so ning init na ang atong kaha. So pwede na natong ibutang ang atong tiil. Number 1 tiil. Oh, perfect. Number 2. Karong nga day. Oh! Pasensya na sa among mga nguha kay mga haggard. Okay. So kay mo, dili haggard, so kupad ko ana diha ah. So pa ka? Nag-video pa ka? Okay, so again, happy birthday to Reynalyn Goza, also known as Gouzin sa iyong Facebook account. So, wishing you all the best in life. And Ay, ko. kapoy lang kumpaan. Kumpaan? Naon wala. Otro. Uli lang ako.
Happy birthday to Reynal and Gouz. So your FB account is Gouz. So search lang sa iyang account para makauyab na. And then more love and happiness. Wishing you all the best. After sa tiil, maluto nagtiil sa manok, tiil na po din ko lang lutoon. Kadaan sa PABO. Diyan si Ma'am bitukon, batikon, talib na likol. Lagi mo kayo. Ano mo, Milikul? Ewan ko ba, day? O sa'yo mong pritohon ni Manik? Yung Wish sa daghang chicks nga masakay sa diyang motor. sa paday. Good health always. Mahubog ko. Jo, mahubog ko na si Jalyn. To anay 20 ka buok. Wish now. Usa may wish na ho. Imong wish ni Jaday. Wish, usa imong wish sa nag-birthday dili kay wish sa imong kaugaling. Dili, what I mean, huy saba. What I mean ba, di ag wish is para sa birthday, para sa nag-birthday. Dili kay wish para ikaw birthday ni Jaron, so gusto ka mahubog. Kita ka. Sa imong wish day. Usay mahubog ba yun? Ang wish sa atong birthday para di ka imong wish. Agito ko ng wish na mahubog ko nun si Jo. dagang budget, day. Dagang batch yun sa pang. Kasi di naman late, day. So di naman lit. Ako sa malis Duty gabay. niya, maduty dyan kay malit mo dyan, day. Sige sa pang. Marigo na mo kanta, day. Kadi ba mo kanta? So dapat mo kanta si Jaron no. Budyapihan. Sige, pakanta ko na to. Day. Unta makauyab na si Jack. Diyan suwang ba yun? Tama ibo na i-post? Ayun. Dili na i-post ba yun? Dili na i-post. I-upload ra. Good health lang, tapos happy life. Unta nga, makontento siya si Jack na buhay. Sige. Matagal lang magyong lawas, taas nga kinabuhi, magpabili nga mga buutan nga mga bata. Ay, duham sila ka. Birthday naman. Kasi kung birthday na. Okay, so now here we are, the Bracetta for today's video. We see hi. Kung naman galing ha. Happy birthday. Happy birthday. Harry. And Reynalyn. Yan ang ako nito, may tsaka naman chocolate. Ang wish ko sa dalawang na birthday, good health and more blessing to us. That's all, thank you. Ang wish is, ang tali malamig na ka, parehan ako. Mataas mo din mo kinabuhi. Dahil sa sukos man, kaya agipulutan ko hinain. Lahi na pong Sa nag-birthday on regard na si Sir Ray and ni Linlin regard na hatagan mo sila kabaskog sa panglawas. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kila ako siya, for of lighter or pwede po bumba. Short time. Go wish. Diba? Perfect. Wala mo kinananghuran. Wala mo kinananghuran. Ay, ako dahil na tayo. Day, mo ka na tulitan. Meanwhile, at the palace of King Poseidon, Kiyaw, dyan yung ganira ko. Ako Okay, so karon, mag-game to good video. Kami nahilulas ang gibati karon. So, ang among mechanics sa among gawa is mukanta mi o song. Mukanta mi. And then, ang among last word na among ikanta, like for example, kung susumpayan na nila at ang hirap nababanggap na ba ako? Ako.
More moments later. Ang gwapahan ako, day. Tan.aw, day, na tumboy ka aja, day. Kapahat yung bolo. Kiji jadi. Naunsa man yung atong Tumboy. di naman yung oy. Na nabuang na hanap ng mga naong gayon. Napuhi ko no, boy. Balik din yung di ka katuga. Bye, Bal. Bal, what is sila Bal? Later. Sana mga Apoy no. Oh. Burich Ano po. ko mainom, pero wa tayo mahimo lagi nga. Sa kalibutan. Tunulan man lagi tag baso. So, wa man po tayo mahimo lagi kay mahuyang naman lagi ka mga butang. Rama lang video, uy. Ang ilang man ang naunga, uy.